Maayong buntag mga kapaglaom. Ako nang hinaot nga anaa mo sa maayong kahimtang kung asa man kamo karon nangita niini nga programa. Ako nang hinaot nga anaa mo sa maayong panglawas kauban sa inyong tibuok nga pamilya. Niini nga higayon mga kaigsunan, ako nagapasalamat dako sa oportunidad nga gihatag nga makahimo sa pagmensahe pinaagi niini nga programa. Alang sa pagsugod, gihangi ko kamo sa pagduko sa inyong mga ulo magamputa. Dalaygon og silimbaho na mga Dios, tag-iya sa tanang butang lakip sa among kinabuhi. O Ginoo, ningtak na sa kabuntagon, kami magatuon sa imong pulong. Kami manghinaot nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo, ingon man sa among mga viewers. Ikaw Ginoo maghatag kanila og kahibalo aron nga kining tanan nga mga pulong nga among paghisgutan amo kining masabtan. Salamat nga ikaw magatubag sa among pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Niini nga kabuntagon mga kaigsunan, atong paghisgutan ang usa ka panghitabo sa kinabuhi ni Ginoong Hesus kauban sa iyang mga disipulo. Ang teksto ng mga kaigsunan makita sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 23 hangtod sa 27. Kini nga storya mga kaigsuonan sa diha ang si Ginoong Hesus mulakaw tungod kay motabok siya sa dapit nga nasod, sa dapit nga lugar. Kinahanglan niya nga mosakay og usa ka sakayan. Kauban niya ang mga disipulo. Now, atong makita mga kaigsuonan nga sa dihang si Ginoong Hesus minsakay sa usa ka sakayan, ang iyang mga tinun-an misunod ngadto kaniya. Aduna ko'y pangutana mga kaigsuonan diha kaninyo. Unsa ang mga posible nga mga rason ngano nga ang mga disipulo minsunod kang Ginoong Hesus? Siguro nakaunahuna na magtubag mga kaigsuonan. Apan tuguti ko sa paghatag og duha ka mga rason nga ngano ang mga disipulo nagsunod o minsunod kang Ginoong Hesus. Una, naghuna-huna sila mga kaigsuonan, no? Naghuna-huna sila nga makakita sila og gahom kang Ginoong Hesus. Ikaduha, minsunod sila kang Ginoong Hesus tungod kay naghuna-huna sila nga ang kinabuhi sayon. Now mga kaigsuonan, mangutana ko sa inyo, sa inyong kinabuhi, unsa ang mga posible nga mga rason nganong minsunod ka kang Ginoong Hesus? What if adunay mga pagsulay, mga problema sa kinabuhi, magpabilin baghapon nga mosunod ikaw kang Ginoong Hesus? Niini natak na mga kaigsuonan ang atong uluhan sa atong mensahe mao ang kalinaw, taliwala sa kasamok. Una nga puntong akong ihatag dinha kaninyo mga kaigsuonan o mga kapaglaom nga storms come even when we follow Jesus. Ang mga pagsulay muduol gyud kanato mga kaigsuonan bisan pa nga nangalagad ta sa Ginoo o misunod ta sa Ginoo, ang pagsulay anaa gyud kanunay. Sa storya mga kaigsuonan sa Mateo kapitulo 8 sa bersikulo 24 mga kaigsuonan, tuguti ko sa pagbasa ingon diri sa bersikulo 24. And suddenly a great tempest arose on the sea, so that the boat was covered with the waves, but he was asleep. Sa ilang paglakbay mga kaigsuonan, doon na naka-experience sila og violente nga panghitabo nga sugat-sugat sa ilang kinabuhi, wala gid sila naka-experience. Nga mao ang pagka-experience nga dunay dagko nga mga balod nga minhapak sa ilang sakayan. Gani mga kaigsuonan, no? Kung atong tanawon ng istorya, sa sakayan kauban nila si Ginoong Hesus. No? Following Jesus does not mean we are exempted from trials. Ang pagsunod kang Ginoong Hesus mga kapaglaom, wala nagpasabot
nga exempted na ta sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Nakahinumdum ko mga kaigsuonan, doon na ko'y experience kauban sa akong amahan dito sa yutang natawa, sa akong yutang natawhan sa Tandag sa Surigao del Sur. Gihagad ko sa akong amahan nga managat, no, ang among pagaadtuan nga isla, distansya sa mga kaigsuonan, kinahanglan pa ka mo biyahe mga 20 ka minuto aron nga makaabot sa maong isla. Katong nga isla mga kaigsuonan, giila na gid siya nga daghan kaayong isda. So mao tong among gisulayan o pagpanagat. To make the story short mga kaigsuonan, sa dihang human nami nagmanagat, sa dihang muuli nami, ang among sakayan dili makahimo sa paghawa sa maong isla tungod kay adunay mga balod nga musugat ka namo nga dili mi makabasta-basta o gawas sa maong isla. Naguna-una ako mga kaigsuonan nga siguro mao na ning akong last, mao na gining akong katapusan, mao na gining akong kamatayon. Ingon usa mga kaigsuonan sa kinabuhi sa mga disipulo, naghuna-huna sila nga siguro mao na gid ni ang akong last nga kinabuhi, dinhi na gid ko mamatay. No? Sa istorya mga kaigsuonan atong nakita nga si Ginoong Hesus naa sa ilang sakayan. Maingon usab sa atong kinabuhi, naatay mga pagsulay o mga kabalaka sa atong kinabuhi. Ang Dios nagpahinumdum kanato nga siya nakig-uban ngadto kanato. Nga sa storya mga kaigsuonan, kung ato tan-awon ang mga background sa mga disipulo, most of them kanila mga kaigsuonan is kanang mananagat, no? Magkapangutan ta na nganong ang mga disipulo hadlok man gid kaayo, nganong nangalisang nga kung atong una-unaon anad naman sila sa pagmanagat. Si Pedro usa ka mananagat, no? Anad naman ni sila sa ilang kinabuhi nga halos siguro kada adlaw nanagat sila nang manguha sila isda. So kung atong tan-aw mga kaigsuonan, sa sinulat ni Ellen G. White sa libro sa Desire of Ages, sa page 334 paragraph 3, nag-ingon, those hardy fishermen, kadto nga mga mananagat, had spent their lives upon the lake. Sa tibuok ilang kinabuhi mga kapaglaom, ilang gigugol ang ilang kinabuhi sa pagpanginabuhi ngadto sa dagat. So makaingon ta nga ang ilang experience grabe na gud ka daghan in terms sa pagpanagat. Apan nag-ingon dire, but now their strength and skill availed nothing. Apan sa niini nga panghitabo, ang ilang pagkamaayo, ang ilang mga talento sa pagpanagat, wala gyud nakahimo sa pagtabang ngadto kanila. They were helpless in the grasp of the tempest, and the hope failed them as they saw that their boat was filling. Sa dihang ilang nakita nga ang ilang sakayan mga kapaglaom na nagkahinahinay nagkalunod, ang ilang paglaom nawala na. Now if they were expert, why they were afraid? Kung atong tan-awon mga kaigsoon, giingon dira violent storm. Kung atong balikan ang original nga lengguwahe sa Grego, giingon dira nga sismos, shaking. So dunay linog nga panghitabo. So kung atong sabton katong nga panghitabo mga kaigsoon, dili ito siya basta-basta nga panghitabo, kay dunay paglinog nga nahitabo ato nga panahon. Mga kaigsuonan, sa kinabuhi nato kanunay tang ginauyog og pagsulay mga kaigsuonan. Apan si Ginoong Hesus nagpahinumdom kanato nga siya ang naa kanunay nakig-uban kanako. He will never leave us nor forsake us. His silence teaches us to trust Him. Mga kaigsuonan, doon natay klase-klase nga mga problema pagsulay nga giatubang sa atong kinabuhi. Apan ang Dios nagpahibalo kanato nga siya makig-uban kanato hangtod sa katapusan. Sa pagtapos sa mga kaigsuonan, tuguti ko sa paghatag o pagampo dinha kaninyo.
sa pagampo mga kaigsunan. Ako ko kamong giimbitar sa pagtuko sa inyong ulo, magampo ta. Amahan nga balaan, salamat sa higayon nga kami nakatuon sa maong mensahe. Salamat Ginoo nga pinaagi sa kinabuhi sa mga disipulo kauban si Ginoong Hesus. Kami nakabaton o lain usab nga kaalam Ginoo nga nagpahinumdum kanamo nga taliwala sa pagsulay kabalakas sa among kinabuhi. Ikaw nakig-uban kanamo. Ikaw Ginoo magapanalangin sa mga tao nga nangita niini nga mensahe. Ayaw sila pasagdi. Aduna sila mga problema sa panimalay, problema sa pinansyal o klase-klase nga problema. Ako nang hinaot nga ikaw mag-auban kanila. Ikaw dili magabiya kanila kun dili magatabang nga sa ingon ni anak Ginoo ilang malampasan ang mga pagsulay problema sa ilang kinabuhi. Salamat o kining tanan among itugyan kanimo sa pangalan ning Ginoong Hesus. Amen.